Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maayong buntag, mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kisi-kisi ha, live ha, mukaon, pamahaw. Nakadungog naman siguro mo sa kung mag-ano ito na itabo sa Cebu. Sa tanaw ninyo, COVID to, dili ay. Kuan na siya, muna gitawag o ka ng, kuan ba? Sunsun sa sintomas na igalaw. Pero may ginako na makita, for example, katong pag-bombing sa San Pedro, kaya ako may nagdala sa nang abot ng pasyente gikan sa San Pedro simbahan. Katong wala na igo, wala yung mga samad, muhay na nakaabot una sa ospital. Unya, kay nagpa-examine man yun, basidag na igo sila mga fragments o fragments sa Granada, ana. So, magbuang ka kay katong ang una nangabot dito sa ospital, katong nagpanik lang. Katong sa Cebu, may gala, sigurado gyud ko katong makita na itong picture sa Facebook na ang mga oxygen ipamutang na sa sidewalk. Sigurado ko siguro mga 75% lang ato nagpanik lang ba. Nakadungog nga nagadaghan ang COVID daw puno. So, nahurot ang oxygen. Ikaw pod nga basig natakdan ko. Mag-isip ka, natakdan siguro ko. Ron ko lisod ka ginawa. Pero may kuha na ako kitang pasyente mahigala. Panik ba? So, imbis nga wala siya gibati, wala siya COVID, wala ba siya tanan, mura na siya na simptomas sa COVID na gala. Palinturahon, musukag yun, maglisod o ginawa, magluya, kay mo panik man siya nga. Tinood man siguro na. Oh. So, 25% na siya na gala. Kapasinte. Ang katong ubang na gala, kay mahadlok mahutdan og oxygen, managan po sa ospital. Nya mo naman yung ibutangan sila oxygen. Ay, permi ko ana may garasas in town. Permi man ko kakitaan ng mga magpanik ang eskwelahan. Sus, ang mga bata maglisod og ginhawa da isulti sa teacher. So ikaw pod magkuman po ka sa mga nurses nga tagay oxygen pero wagod. Usay gani nga tagaan lang supot. Kaya nagpanik ra man. Mao na siya nahitabo sa Cebu nga gala. Mao na nga tanaw nimo ang nahitabo sa Cebu. Walay namatay. Walay namatay sa COVID. Kadua, nahurog yun ila oxygen yun. Walay mechanism ana may gala nga maka-cope up ang hospital kay dagsa man. Budagsa man ang pasyente nga ang katong tinuod nga nay COVID, ang 75% nga way COVID, nagpanik lang, psychological lang, na kung nagsalimuang lang, unay kadaghan lang yun may tabo sa mga ingana nga sitwasyon may gala. So, imbis nga wala naglisod ang emergency room, magdasok mo dito. Magdasok mo dito niya, magdemand mo, mga inganay, mga anak. Sa pagani, kasabaan ang doktor, ngano di ba nibutangan dextrose? Ngano di ba nibutangan oxygen? Isa lang nakatanaw sa doktor, may gala, kay balo na sa kinahanglan ng oxygen. Abi ba nimo ka na mga mata na sa emergency room na abtik pa sa mga mata yan, pagsulod nimo, halughog na nagikan sa ulo pa ingon sa tiil ko nagadugo. Pagkahuman, dalislo ginawa. Pagkahuman, tanaw, layo pa na mo pa pagsulod sa emergency room. Tanaw kung luspad. O di ba, nawalaan na panimuot. Makita na sa nurses o doctors may gala. So dili pa mo makasulti dito sa mga nurses. Aware na sila kung saan natabo nimo. So pagtanaw nila nga gamisi man, unahon to ng emergency nga uban. Nya kay daghang kay sa inyo wala ka realize ana ba.
pag abot dito, mo demand dayo og kanang atensyon. Unya kay kabalo naman na sila nga dili kay emergency na yung pasyente. Unahon dito nilang emergency. Laban na itong gina-resuscitate nga, naglisod ginawa, nagtatagi kasing-kasing. Unahon, nagitaw yun. Unya, magtanaw po nila nga di ka kinahanglan atensyon. Una, katong mga secondary gani, ang pasabot ana na higala nga, katong ilang gibiyaan ba kay giuna tong emergency, ila tong unahon bago ka. Nga kadaghanan ra bas mga tawo mangita pansin. Kulang sa pansin. Say tawag ka na susin taon. Labaw na yung dato-dato gamay may gala. Ay mapungot ka. Kay birawan naman ka. Pasinti namin, Dok. Tingnan mo, Dok. Kabayad kami. Bitaw. Kabayad man ka. Wala man may nag-ingon hindi mo kabayad. Ang problema kay time na mo. Dili ba mo ka-realize na may kala. Labaw na magpanik na mo. Natumba imong mama. O ni ba, natumba imong papa. Nasubra nag-inom og kape. Abot sa emergency. Nurse. Tanawa akong mama nurse kay di na ka ginawa. Pagtanaw sa nurse, ginawa man gani. Unya, nurse. Gabula ang baba, nurse. Pagtanaw rin nimo na awas ng kape sa baba. Sus. So, pila ka katuigan na may gala. Ang sayo man kong tondo dyan. Dito sa tondo dyan, mas grabe. Sus. Ngayon, sa lagi, magkatawa ka ba? Kay, masulod ay sa kapasente. Kay, kung common naman ko kay sa tondo dyan nga, dunggab. Uso kayo na, nga, Indian pa na, uso yung kila. Sa una kong panahon na, mga 1978 pala. Kung wala pa mo matao, sorry lang, paminaw lang. Ambot lang ron, ano ko kabalik dito. So, may tao dito nga, dali ang sulod sa emergency room. Nurse. Saan ang doktor? Ang nurse po, mabuang po, sa mga dugo. Na yung masulod po sa katao nga, simple lang. May nga din siya, saan ang nurse? Bakit po? Anong nangyari sa inyo? Lumabas na yung bituka ko. Makita na niyo mong tinahay gawas sa tiyan ba? Kalma lang kayo. Nandito, lumabas na yung bituka ko eh. Paano man ito, nurse? Usay lagi, magngisi lagi ka kay. Naiisa ka ang samad, ingon lang kadako sa kumingking. Ang katong isa, gawas-awas na ang tinahay, kalma na kayo. Miss, anong gagawin dito sa bituka ko? Paano ito? Ipapasok ba natin? Usay lagi, makakatawa ako ba kay katuhinoong kinahanglan kay emergency, kinahanglan na sa operating room, mo mahinoon tayo kalma kayo ba? Miss, saan ba tayo magkahiga? Bakit manong? Bakit? Di. Kana pong nurse ang tanaw, sige tanaw atong uban. Bakit ito manong? Bakit? Anong nangyari sa inyo? Lumabas na kasi yung bituka ko eh. Tiyaw? Usa ka na po diferensya? Usahay lagi ka na. Lamig kang linakon sa tao. Saan po ang doktor? Sa tondo niya, saan po ang doktor? Bakit manong? Anong nangyari sa inyo? Kasi naglalakad lang ako dun sa kalye. Tinamaan ako ng parang matigas. Masakit yung likod ko. Sus, pagtanaw mo sa likod. Ang Indian pana, isa kadupa. Sa Indian pana, kadupa. Ito, gatusok, siyang dugan. Ngayon na dahil nga, ano ba gagawin dito? Uhugutin na lang ba to? Usay lagi. Makabalog yun mo kung doktor mo. Ang psychological make-up sa usa ka pasyente may gara. Kung feeling gani kaya mo pa-importante, ay patahe kang bata ka. Ngano man. Ultimong
ultimong sakit sa singit kagamay kayo ba? Ha? Himuon dako issue. Dok! Dili na kalihok akong tiil. Ano man? Naipit akong itlog pa. Ako makakatawag ko anak pero may ba? Ha? Na isa magkiam-kiam, abinin mo naputol ng tiil, kiam ganyan, grabe. Sus. Ang kuko din, tubo lang yan, itusok sa pangit, di nakalakaw. Ay! Ha? Mo na psychological makeup sa kadaghanan sa tao, mga gala. Labaw nagigwa ka tilaw ka na mga dinagko kayo na emergency niya. Kami mga doktor, mga nurses, halos mo na kada daw may magtanaw, ana. So magkaibalog yun mga magtansya nga, kanay kinalagyan ng emergency. Mga bitaw na nga, naginitaw ganyan, importansya. Ha? Natanaw na mo nga, naging problema ng tigo, hatawaan na ni. Manago na umong nurses ba? Bawa mo kayo kabantay, ana? Hawa mo kabantay? Ha? Manago na, magngitag trabaho lain. Nya, madugayan, tanaw ni mo sa emergency room, mo may tao, asa man dito. Ha? Kaya magpa-importansya man ka. Labaw na yun kaning mga paklas-klas, ay Santa Cruz de Igos. Makaingon yun mo may gala nga, lamia, bunalag, dos sing tawanaw eh. Ha? Muna, mauna siya mga butang may gala nga makalisod sa mga nurses at sa mga doktor. Usay ka mo, wag yun mo ka-realize ana ba? Ha? Prasani karong panahon na to nga COVID. Madto mo sa kuan, madto sa emergency room. Tansyahan mo na mag-unsang imong problema. Ha? Tanaw na mo, ginanawaan imong yung siyalo kayo, kami na yung mabuotan ng butang pa may oxygen o dili. Niya kayo maingon man kana lang na pingot lang ang ilong, ay hindi ako makahinga. Pabutang ng oxygen. Santa Cruz de Igos, noon sa matao na, di, ang mga gamit sa ospital, magamit dito sa dili ka emergency. So, mo ito may dabo sa Cebu, mga gala. Imbis na daghang sila oxygen, tayo mo na nga. Nana sila, basig wala pa mong kaibalo mga gala. Kadaghanan sa major hospitals, nagahimo sa ilang sariling oxygen. Wapa mo kabalo na? Ha? Sa una, diri sa ato, sa Davao, wako rin may muhimog oxygen. Gamay pa kay ko kay na yung negosyo sa kong papa, ang fire extinguisher. Sila yung nagahimo oxygen. Walay lain establishment nga nagahimo oxygen. Karon may gala, i-mention ang dagko kayong hospital. Kanang private ha? Private. Ha? Nga nagahimo silang sariling oxygen. Makahimo silang oxygen siguro. Pila libo nga tangke. Pero dili na po tangke. Ha? Katong nakita niyo sa Cebu nga ipanglaray ang tangke, ay kinaraan man ang taong tumoy. Ha? Nakatawa bitaw ko nga, usa ka ning ospital ni nga nagtangke pa man sa oxygen ang kuan. Ha? Kanang tangke sa oxygen sa ospital may gala. Kuan na siya kanang wala bubutong nga bomba gani. Mumana siya gigamit sa kuan pagsugod sa World War II. Paghuman sa World War II, daghang kay gingana. So ilang gilimpyuhan, wala ginabutangan nila oxygen. Wala sugod. Okay, karon di na mo kakita na sa mga dagko kay ospital. Ano man? Ang kwarto nga labaw na gyud ang suite room, ang kwarto sa ospital, nanay mga buslot di kilig sa ilang bumbong, ha? Ay buslot diya nga itaod na itong oxygen dito. Unya, nanay oxygen ng pasyente. Sa emergency room, ay daghang kayo na siya. Iko na lang itong tubo na lang paingon sa ilong sa pasyente ang ang ibutang. Ha? Kung maingon kag 20 siguro ka oxygen, na. Dili naman tangke. Na mas kilid. Ha? Kung maingon lagi ka nga, high-tech naman dahil kayo ng hospital, no? Ha? Mao na siya ang mga dagko ng hospital. Major hospitals dito sa Davao. Pero, maski sa operating room, pati anesthesia. Dili na siya kinanglan nga magdadala pag tangki. Wala na siya. Kanang matukag kanang mga suite room sa mga kaning dagkong hospital.
Di na ka kagtangke, oy. Wala na siya. Sige, bitaw ko smile. Nung daghan mo kay tangke ng ospital nga dako ang ka, di? Ha? Sa Cebu? Kalingo-lingo ko ba? Tinaraan man eh. Nga ang katawan ng pag yun may gala, kaya gitindog lang dito nga wala siya stand. Ang tangke ba? Wala stand. Dali man na siya matumba. Ang sa una, panahon mga 1980s, ang mga tangke sa oxygen na ay ligid. Unya, dali kay birahon mo ba? Dali yung kayo. So, usahay lagi, makatansya ko sa picture lang, nga kanay kinaraan ng ospitalan eh. Ha? Makuan eh, kung mag-ipon ang tanang taong pasyente mo ito dito. Dagang kaya mga mahimatay di sa pasada. Alangan, di mo siya ready. So, makaingon ko nga, uy, lupig sa Davao ang Cebu. Ha? Kung wala pa mo kay realize na may gala, ang setup sa kadaghanan sa hospital dato diri nga dagko. Kanang pang world class na. Pang world class kay ang ako mga pasyente may gala gikan sa California, gikan sa US, no? New York, gikan sa Europe, gikan sa Germany, akong operahan. Matingala sila ba nga naadan ni diri sa Pilipinas, maana sila ba? Yan, kati mga balikbayan, ma-proud sa imo. To, ganito na pala kayo sa Davao. Ako, oo. Meron na kaming gamma ray. Magyabang po ko usahay may gala ba? Usahay lagi, kana laging makapaminaw ko sa uban, laban ng mga Metro Manila mga tao. Backward daw kayo. At ayun nabugo nga ang tulas Davao kay di na ako musulti sa inyo nga unsa ka advance kay ang Davao. Wa man siguro mo kay balo may gala nga ang sentro sa medicine, ang sentro sa pagpanambal Davao City sa una. Ang ginatambalan Indonesia, Malaysia, Taiwan, Thailand. Si Dr. Panon Shelman kato akong mentor gyud. Sa bata-bata pa siya, waong siya diri plano. Dadon sa Borneo, dadon sa Indonesia. Kaya wala may kuno surgeon sa una. Advance man kita diri sa Davao. Sabot na ron. Sabot na ron. Karon gani, habi ba ninyo kanang kaming taga Davao ra kapuyo diri ang mga doktor diri sa Davao? Dili taong mga igala. Daghan na kay mga langyaw diri sa Davao, mga surgeon, gikan sa Metro Manila, gikan sa Cebu, sa New York, sa tanan tibuok kalibutan mga ni diri. Nga naman, kay maghatag sila charity operations o charity nga pagtambal, mga dato man gud sila dito nya. Wa na sila mahimo siguro sa ilang kwarta, maggrupo ang mga Filipino Americans o Filipino German, mga maggrupo sila. Ipunon nila ilang kwarta, di pila na ka milyon to. Abot dire manghatag sila og operasyon, manghatag sila mga charity o kaning free clinic. Una ginahimo nila. Nya ma-amaze gid sila gyud nga ang Davao advance kay gyud. Nabitaw to ako mga nako ini mga kaila nga nag-assist ani mga doktora. Opera sila dire og utok. Abi nila wala. So, automatic. Puro automatic ang wala na kinamot. Gamit o gawas? Wala ay. Wala na gabas, no? Kaya nang pag-abri sa utok, wala na nang magbarina-barina nga kamot. Wala, oy. Automatic na siya nga kuan, nga laser, nga ta. Kaya ladi na ma-afford ninyo kay mahal man. Dire ang atong laparoscopic instruments kanang udag silip-silip mga laser lang gani sa tiyan, dire sa kuan, goiter sa kuan. Alos tanan hospital na. Pero mupatong mo 75,000 ang instrumento.
So, way labot pa ang bayad sa doktor, sa anesthesiologist, sa operating room, sa hospital. Wa pa labot na, bayaran pa nimo tong instrumento. Kaya 5 million lang man, tag 20 million lang. Na ako nagigamit akong among gigamit sa akong anak ang laparoscopic cholecystectomy kanang gallbladder ba operasyon. Ang gigamit namo nga laparoscope high-tech may gala. Grabe. 3D na ang 3D na ang monitor. Sabot ng 3D. Nagyunay mo giabrihan ang tiyan, gitanaw rin mo, gioperahan mo. Pero ang abri dili sa tiyan, iyo nakadako sa piso. Ang abrihan na, giabri. 4 kabuk, 3 kabuk, depende kung sa imong gioperahan. So, high-tech pero 20 million man. 20 million, pag di mo bayad ng pasyente, aray. Saan na pagbawi atong 20 million? Nabayad lang charge, 75 million. 75 million, 75,000. Nga, bago lang ko na kay Balo, nga naaday hospital nga, dili kay mo charge og dagko para sa laparoscope. Kaingon ko, atras ko. Tino na, miss. Hindi pa matana akong nurses ba? Tanaw na ako yung laparoscope. Pinakapira man ko ito. Doon nakuha kabalik ang hospital ha. So, nakapira ko balik dito. Kay, di ako opera dito sa ila kay disod kay parking. Kanya, natunong mo po nga kinalan ako, pabrihan yun ang pasyente kay, ako naman, nainibuto sa iyang tiyan. At tulo ka hospital, di madawat kay puno. Niya to dito atong ospitala. Tanaw na ako sa ospital. Uy, gwapo gi-renovate. Gwapo na kay operating room. Nya na ingon man tong nurses nga na may laparoscope dok. Bako lang. Maduha ka tuig pa lang. So, tanaw daw ko sa inyong laparoscope dai. Sus, tanaw na ako ba? Pwede na 2D ko. Katong 3D wala pa man tong baligya. Wala pa may nagagamit ng hospital dito karon kay uli man to sa sa tagiya, sa company, kay mahal kayo. So, 2D kanang mura lang tanaw og picture, no? Nasa monitor. Siyempre, muliho, kung picture ba? Pero kung 3D, kung ang gallbladder flat ang iyong makita sa 2D. Pero sa 3D, HD, kana siya mga high-tech na yung kaya na siya nga monitor, makita niyo bang kilid, makita pag yun mo ang buo. Rag tanaw ka o giabrihan mo ang gallbladder, makita niyo ba lutaw siya. Munang 3D may gala. Nya lami man kay na sa among mga surgeons. Lami kay na sa himuon kay ngano, makita man nimong asak mag-opera ka diri sa ubos. Makita nimo tong gadugo sa taas, sa ilalom. Kita nimo ba? Nga duha man ka book monitor. So, pag abri nimo ana, silip man ka, kuwala mo na siya, kanang camera naman, no? Camera naman naman, tanaw ka sa monitor. Wala kang nag-video games, kanang mga video games kinadula sa mga bata, mao na siya. Kaya lang, katong sa mga video games, talagsalan ang 3D. Kay, mahal mo po kay 3D, tag 85,000 man ang monitor. So, ingana na ang 3D. Kay, mahal lagi kayo, kadaghanan sa mga laparoscope dili sa Davao, 2D ra. Pero at least, klaro kayo. Mo na siya naigalang ang mga hospital nga naa sila yung mga ingana, dili na kayo sila mag-abri o kanang open gallbladder gani operasyon, di na. Na lang, kanang laparoscope. Nya gagmay kayo ang mga operasyon, gagmay gyud kayo ang mga abri, ingon lagi kadak piso. Kunya pagkaugma pauli-uli ka. Pag gani may pasyente gani nga gioperahan ako. Nabot ko mga 2 hours, Pag human ako 1:30, 1 hour and 30 minutes. Hamon, di palakaw na. Kaya may anesthesia may gala, di naman patulugon. Wala na itulugay. Mag-istorya pa may pasyente. Kunya dahi, ang imong love life, tama na dahi, pila dahi imong asawa. Kabalo ba yung sa ako nga, di maundang ang baba, sige pakatawa.
Wa ba siguro mo kitag pasyente gangisi no? Operahan. Testing sa ako, di ba? Mingon ko nga, grabe po ni kasiyaw ng doktoro Di man kumundang istorya, pakatok nito, sige, opera. Pag sige, pakatok niya, madaya, mabutura na lang tiyan, sige, kinatawa. Usay lagi, mabuyagan ko sa akong anesthesiologist. Dok, sir. Undangi sa na yung pagkatawa, sir, kay nabutod ng tiyan. Mga gini akong kinaiyang mahigala kay gusto nga ako dili tense akong pasyente. Basta lagi pag human lagi pero mura lang ni adto dit natanaw ka ng kuan dolphin nga sini. Sige katawa paggawa sa operating room gangisi pagyapon. Pati tutoy no mahigala mga tutoy di na matulugon. Wala na. Unless lang maingon ng pasyente nga patulugan lang ko dok kay aron makadamgo po ko mga kagahapon nga ng labay nga gibalikwas sa kinabuhi si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahaginan. Pagi mungkin na lang tambalan kung dili ka wala kay sakit o nga sakit lang ka masakpan pa biya ka. Ingana di ko kakuan may gala ba ingana na kabanggitan katigulang mo na siguro ni simuton pa pagtanaw nag-aawa ng kasakit ayaw ginong tambal. Ang numero sa doktor sa kaginan nga cellphone may gala para maka-text mo. Ayaw mong tawag kay usay makalangan kayo daghang kayo dili mabasa nga text. So text lang sa ako. Text lang sa ta. 0995-414-2609 0995-414-2609 Maski dili ko live, mag-text lang mo kay di mo na muna siya i-reason. Basahon lang yun na muna siya. Dili na muna siya kung hantod nga tanaw na mo nga balik-balik, di na mo pala. Basahon ko. Palangon. Kasi vitamin sa ingani daw, alang sos in town, Santa Cruz, Digos. Maski pag ang tindira sa butika ba, magkaibaluan na. Wala. Mga akong topic, nagkakay kong topic ba yung nga ako na lang type ko kanang sipyat kadali. Naay mag-post sa Facebook ba nga prevention sa cancer. In town, wag yun siguro sila wala ni kabalong doktora ba nga wala prevention sa cancer may gala. Wala yun. Kung tinuod pa na 1960s pa ba kaya ang mga kuan kayo kanang health conscious di na mga ulo mga kanang mga preserved foods, di na mga di na mga kanang mga barbecue, di na kaya makaukaon na siya. Tambok, di na makaon. Kasi tabo, ang ilang rate sa cancer karon double. Kung tinuod pa na siya, sa nagkano palang daan, makaingon yun mo. Atakis kasing-kasing. Dili na magkaon ng mga tambok, tanan. 1960s pa na sila magsugod ng Amerikano. Ang rate nila sa atakis kasing-kasing karon so Santa Cruz Digos doble. Daghan kay mga matay nga sa atakis kasing-kasing sa Amerika. Ang karon gihimo ng mani ang operasyon sa kasing-kasing. Siguro sa isa ka adlaw operasyon mga 5 sa isa ka ospital pa lang na. Tiyaw mo na nga gihimo na lang man kanang appendicitis ang kasing-kasing. Ingana sila ka agresibo kayo. Magyapon. Dagan magyapon ng namatay. So ay nang tuwa ng prevention sa cancer. Sus in town. Wala man na siya. Kaya ang tinuod yun sa cancer may gala, pag magsugod na sa imong lawas, pag anak pa niya, muna tinuod. Ang sentro karon sa pagtambal sa cancer is immunology. Wala pa, di pa nakabot sa atong sa Pilipinas, siguro mga 10 years from now. Matigbak na po. Di pa na, kay Petigud. Kuhan ba na siya? Bago pa lang na siya na award o Nobel Prize ang katong nakadiscovery nga ang the best yun magtambal o katong kuhan. Katong na sa baby pa. Kung manawagan mo sa akong secretary, ayaw
text, ayaw tawag, text lang. Kay bisik ayo na siya. Dagan dito, mag-assist pa sa ako. Pastilan lagi. Bukara ko sa di naman niod to. 0995-221-8007. Muna yung numero sa sekretary, no? Kanan pangutanan ninyo, dito yun mo mangutana sa iya kay Tubagon. Pero, Tubagon, text. Pero sa ako, masipyat lang. Tubagon ta ka. Kay, pag wala ka sa akong phone book, dili ka ka-importante. Dili ka doktor, dili ka hospital, dili ka nurse. Sila man ang tanan ng importante mga igalan. Di ko matubagan nagmutana kasi tambal ani mga anak, samot. So, ang secretary is 0995-221-8007. Ang landline is 284-6455. 284-6455. Okay, 0948-325-2383, female, 70-year-old. Ang Centrum ba ang pinakamayong multivitamins? Dili. Depende na sa imong kailangan. 0939-860-1060, babae, 59 years old. Pag mata sa buntag, bukat man kaayo akong pangkugo. Pero nagainom man ko og maintenance losartan, clopidogrel. Tingani day. Papik na ko ni siya unta. Unta sa kadaghan sa akong istoryahon. Daghan kayo, dili na ko ka dumdum kung sa ito'y maayo. Ang sakit sa tangkugo yun, daghang rason. So, pagkuan na mo, pagsubaybay lang mo, kay maabot na sa kong utok ka mag-istorya kung sakit sa tangkugo, magunit na magpapil, ballpen. Kay, naasa kung diagnose yourself sa akong mobile app, pero di man mo ka-download, kay hinay man kayo yung internet, na ako sa libro. 0909-648-9807. Babae, 59, sakit ang akong mga batiis. Then, magkabanhod ang wala nga paa, paingon sa ubos, unsa ka ridok, nga kay diabetes siguro day. Nagasugod na siya o kulang sa supply sa dugo sa imong tiil. 0953, alam doktor din kayo. 0953-354-1011. Nakita sa akong whole abdomen, ultrasound na kay gallbladder stone. Kung sa'y tambal babae 69. Kung sa'y bawal ka onog, kung sa'y kos. Alangan, naghimo na yung kagbato wa kagi mahimo mahimo ra gyud sa bato. Bisa pag di ka mo kaon di ka mo kaon basig di ka lang ka mo kaon. Muhimo gyud na sa bato. Hello, good morning. Cellphone. Hello, Doc. Good morning. So na emergency nimo, tawag man ka. Tawag po ng magtana ko, Doc, ba? Kaning rapid kayo, Doc? Kanang rapid nga pwede na pakan sa iro ba, nangkiban sa iro ng pagkaon bitaw? Pero kinito, mamatay na ng rapid na, Doc? Dili. Buhay kayo. Dekado rin yung kaon ko. Alam man, kung nagito'y rabies ang iro, babay yun. Kay ura mo na siya. Nato'y sa total na ba? Kaya kailangan ko na nabasahan, Doc, ba na kinibitong bakuna ron sa COVID. Naman to'y ingredients nga graphene oxide. Ay, preservative lang na siya doy para madala dito sa Pilipinas, gikan sa factory. Pero may nakabutan ito nga mo din mo kaon doon sa mga red blood cells na tinood na. Pag kaon ni mo sausage naman na. Kaon kag kanang corned beef na. Kaon kag loaf bread, meatloaf na siya. Kaon kag chorizo na na siya. Common na siya. Okay? Okay, Doc. Sa tinuod may gala, kung aware kayo ba ng mga preservative, di naman ngayon ba? Tanang processed food. Nga, himong kanang nas dilata, sardina, na preservative. Kaya di man siya magdugay sa shelf, sa tindahan. Madapang yun siya.
0963-053-8786. Doc, 55-year-old, babae, VP, 140/80, 56 years old, lalaki kay 150, unsay maayong tambal. Kung unsay kinahanglan nimo dai makuha na sa imong doktor. Dili na pwede makuha sa istorya. Kay daghang kay tansahon sa imo, pulse rate, heart, tanan, tanaw sana siya kung muangay ba ka sa tabletas nga ihatag niya. 0948-225-2165, la babae, Digos. Naoperahan susod June 13, 2021. After operation, gihultian siya sa doktor nga magpa-chemo. Bisan wala pa'y biopsy. Unsa ang gi-opera? Unsa may purpose atong pag-opera? Ang nakuha nga bukol murag kumo ni Pacquiao. Month after, nisakit iyang batang o nag-gradual nawad-an siya og kusog. Di na makatulog. Unsa na kaiyan kay himtang dok? Ay sus, patagnaon na ba ko di mo dai? Ang iyang kahintang, may bawala na sa doktor niya kasi may nag-examine. Ang taon ako pagkaibaluan na yung taon, oy. Yung taon, Santa Cruz, Digos. Mauta na ang sikuan. Mauta na bayo ang iyang doktor. Kaya dili na siya musulting magpaki-ikimo siya kung walay biopsy, oy. Ha? Kung pa ko, itaga pa na to sa bato. Di, gina siya may nga chemo niya walay biopsy. That's right. 0920-333-6930. Dok, nagpa-check up ko sa akong anak. 2 years old, natunok og lansang. Okay, radi ay dok, na-dili inject sa anti-tetanus ingon sa doktor. Okay daw kay fully immunized daw, amoxicillin ra ang resita. Bila po edad sa imong anak. Kay kung fully vaccinated siya, bata pa kayo, di siya kinahanglan og bakuna. Kaya ang fully vaccinated nga bata, kumpleto na siya. BCG, DPT. Atong DPT, tetanus na siya. T, diphtheria, pertussis, tetanus. Ang DPT. So, ang kinahanglan niya, booster na lang siya after 3 years or 5 years old. I-booster siya para ma-cover siya sa tetanus. Kung wala, kinahanglan din sa injection nga bakuna, katong tetanus toxoid. Pero kung wala gyud siya bakuna, tagaan na siya 2 ka injection. Bakuna, tetanus toxoid o katong immune globulin, human tetanus immune globulin. Okay? Si 0923-272-1457, 61-year-old male, had always had allergic reactions to penicillin starting 11-year-old. Benbid, Oxypen, 17-year-old, Silobid, 22-year-old, amoxicillin, 31-year-old. Characterized by shut eyes, bloated face, ears, nose, lips, etc. Labored, difficulty breathing, vomiting, nausea, stayed in OPD for 5 to 7 hours. Am I safe for COVID vaccine? Actually, I am hesitant after listening to your previous program. Thanks. Ingani siya regala. Katong yung allergies sa penicillin. Puro to penicillin. Ang Penbid, Oxypen, Silobid, puro na sila amoxicillin, kanang penicillin. Amoxicillin is a derivative of penicillin. So, pamilya, mag-allergy ko kagyot. Supposed to be dili na siya sa pag 11 years old niya, nag-allergy siya sa Penbid, dili na siya taga-penicillin. Kung nagbalin-balin mo og doktor, di pa gumayo mong istorya sa iyang history. O niya, di po nahutan ng doktor, may gani ka, wala siya nag-anaphylactic siya. Kaya nung hupong naman siya. Pastila, no? Kamong mga pasyente, inyo na niyang isulti. Dok, allergic di ako chicks, dok. Oh. Di ba? Musulti mo. Bumitaw na ako, mangutan na ako. Na ba kayo allergic antibiotic na eh? Wala. Allergic sa pain reliever? Wala. Allergic sa babae. Mukatawa na yun. Yan na yan. Wala, oy. Wala ganito yung babae. Allergic ka sa lalaki. Usay lagi. Hindi na muli ang pasyente. Sige, nagkatawa.
Allergic sa lalaki, kung dili allergic sa babae, asa ba lalaki na? So, I'm hesitant after listening to your previous program. Okay. Dili gyud mo makasabot sa akong istorya may gala kung di wala mo yung medical background. The reason nganong dili gyud ko magrekomenda kay ngano daghan man ko naibawaan. Sus, libo-libo information may gala, di na ako ma-relate sa inyo kay tungod sa kadaghan. Karon, it boils down to one thing. Vaccination is useless. Proven mo na siya. Proven na siya kayo. Daghan kayong variant, di na siya may effect. Daghan kayong COVID vaccinated, magbakuna na po. Kanya po, COVID. Ako personal na, wala ko nag-iingon sa inyo nga ayaw mo pababakuna. Pabakuna ko eh. Sa ako personal, di, yun ko. 0915. Kung sunod mo sa ako, okay ra. Pero kung naagin mo yung pagtuong nga, kung siya, hadlock mo, ay, pabakuna mo eh. Sus, itaw, tuhuan ba na si Dr. Kagape nga personal mo na siya. 0915-890-5040. Ang rabies sa pinakan o iro. Virus, banadok, yes. Salamat, taga Sulot, Davao del Sur. Virus na siya. Ang rabies 0915-890-5040. Unsay maayong himuon kung ang BP 200 babae 200/110 babae 70-year-old binugaw turil, magpa-check up ka na. Dili na siya pwede yanu-yanuhon nimo kay mag-atake yung kanya. 0916-502-4574. Akong tutoy na ay mugawas tubig. Gamay, tapos dili man mulmul. Wala man sad bukol. Unsa ni Dok, padada Davao del Sur. Ingani ni siya dahil. Kana siya nga sakit. Sakit na siya ha. Kana na tubig mo gawa sa inyo at nga labaw nun yung dugay na mo wala ng padede. Niya, wapon na puri si Manoy. Ha? Tubig na siya. Karon, sakit na siya. Ang pasabot na nga ay ductal papilloma. Unsa man ang kabawan ng ductal papilloma. Ay cyst nagatubo sa agianan sa gatas. Karon, kadaghanan ng ductal papilloma mapaingon sa cancer. Almost 100%. So, pag makita na po na siya, may gala, ibayag sige na ko yun. Maski pila edad nimo kay ngano, pag ductal papilloma na karon, pila ka tuig na cancer. So dili na ko na siya yanuhon gyud kay daghan kay mamis ana labaw na gyud nang kanang medyo pilosopo kay chicks. Do, kay tubig mo gawas dili kay wa man mo pulis manoy. Ay patay. Abinyag, ordinary ra to, di ay. Unless of course nga bagulang ka nagpasuso. Unya, nabot ba kag isa ka bulan, giundang nimo. Ang paghuman sa paggawa sa gatas, mugawas tubig. Murag ka ng lapsaw gani siya nga kung di kay puti. Muna siya ang kuhan. Kanang possible nga na ductal papilloma. Di man na makita sa ultrasound. Dili na makita sa mammogram. Dili po makita sa kanang mga unsa pa ng x-ray na, dili makita. Hinuron yun sa doktor. Iyan ang hiluton ba nga ipagawas sa dapit ang nagagawas ang tubig. Kay daghan man kayong segment sa tutoy. Imo na siyang sabayan imo na siyang pislaton. Urag imong kabigon ba? Kabigon nimo ang agianan sa mga tubo sa tutoy para may bawaan nimo unsa nga tubo ang iyang giagian. Katura man imong kuhaon pagbabayay siya. So munang ductal papilloma, common kay na siya may gala, common jud kay na siya nga cancer. Mahimong ng duct infiltrating ductal carcinoma which is very common nga cancer sa breast. 0956-146-0263. Akong lubot na ay nitubo murag tunga sa pulkada. Ang gitas kada libang magdugo. 38 lalaki, Barangay San Isidro, Padada, Davao del Sur. Almoranas siguro na ibatan-aw pero kay kung magdugo na ganing Almoranas, operasyon na siya dili na siya pwede
kanang ointment, mga ointment. Wala, useless. 0965-451-3215. Doc, ask lang. Ang allopurinol 2 or 3 times a day, i-take from Mati Oriental in town. Once a day rin in town na siya. Alabang nag 300 milligrams. 0905-191-9439. 62-year-old, bana, kalintura, ubo, sipon, kapoy, lawa, di, ganahan, mukaon, balik-balik, kalintura. Kung sa'yo mga ayo ipainom, ay die. Basig COVID na. 0907. Muna ang kwan karong ang Delta variant. Di kay siya mag kwan kung sabayan na bigog suka Delta gyud. 0907-116-8300. Dok, bisan gutomon ko og gamay magkurog-kurog na dayon bag-o lang mi nahitabo ng 1 month pa lang. Babae 63-year-old. Ngano manidok. Kung wala kay diabetes dai kay ang diabetes mo kalit lang na siya hypoglycemia, mo bagsak imong sugar. Kung na kay diabetes, napoy gitawag nga beta cells tumor. Sa manang kabawa ng beta cells tumor. Sobrang pas kabaw na siya manong. Ngano man, kaya ang imong pancreas naa siya beta cells. Muna siya nagahimo og insulin. Okay? Patong insulin niya gihimo, daghanon niya. Nagsalimuang. Dili siya mo magbuto kuman gikan sa taas atong utok nga oy don maghimo lang kag insulin pila ka kilo, pila ka units. Di mo tuo. Maghimo siya imbis ihapan lang 5 units lang na insulin, maghimo siya 20 ka units. Lipo. Gutom lang gamay. So, saan mo na siya? Ultrasound of the pancreas or siyempre biopsy. 0997-084-704 unsay side effects sa sigig inom sa carvedilol o clopidogrel. Ang carvedilol muhinay samot ang imong kasing-kasing. Ang clopidogrel mudugo. Dali kay mudugo imong mga gums. Kung may sama, dugay kay mundang. 0948-325-2383, female, 70-year-old. Unsay maayo o pinakamaayong multivitamin sa ako minaw ko nang. Isang pagkabaw ng vitamin, pwede. Dili na siya kay lagi. Depende lang lagi na sa inyong sitwasyon. 0951-808-8991, lalaki, 73-year-old. Bugat tiil, sakit dapit-dapi, banhod, mga kamot. Uy, kung naglisod-lisod niya, siguro na diabetes nga grabe. Magpa-check up ka nung, dili na siya kaya o kanang mga tabletas. 0905-819-6276, 75 edad. Okay na ba mag-bike kada buntag? Way problema noy, basta aanad na ka. Kinala na sa exercise gamay. Daghang kay ko mga pasyente nga 80 years old nag-bike pa. 0926-8632 4918, 61-year-old lalaki, tagom dili ba makadaot kay og gallbladder kung nakadaadlaw ka og siling halang. Dili na siya diha maapektuhan ang imong mga panglasa, ang imong nerves sa kamot, duro sa atay og sakit, atay og gallbladder dili. 0909-840-1286. Unsay schedule nimo mag-clinic sa UM nining tutorial. Monday to Thursday, Friday akong anak, buntag lang. Tinala na namo alas 8 sa buntag kay para maapil mo. Kay kung dili, makuha na siya cut off. Kay di lang ko kapaniud to. Kung masubro man gali ang pasyente nga pag-cut off na mo, mabot ko mga alas 2 pero gakutoy ng tiyan. Okay? So, wala tayo panahon may galaw. May antag naminaw mo pag mga ganiha. Kaya kato, importante kayo ito may gala sa information nga mag-mass hysteria. Kung sabi, pasabot ka sa mass hysteria. Makadungog mo dili mayang istorya, tuwa na, managa na sa ibabaw sa bukid. Kaya na daw tsunami, pero di ay. Nisinggit na itong nanay nga, May! Tsunami! May lang na ito, na tsunami na. Pastilan. Munang mass hysteria ang tawag ananoy.
Kadaghanan may tabo na sa mga nahadlok yung tao. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.